Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano no nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Ito dili pa day no, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod aning trabaho no. Salamat kayo sa pagbaybay no sa mga Sugilano kagikan sa RMN drama. Salamat kayo. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Apan kay wa itudlo maong karon, nahimo silang mga hinikalimtan. Kinsa sila pa? Sa libro ni Propeta Enoch, nahisgutan kini sila. Si Samyasa, si Asasil, ug si Arakil. Wa na ko'y nabasa sa bisan asa sa kasulatan. Mahitungod yan ang gipanghisgutan mong pangan sa mga anghel, paminat. Wa gid. Ang maong mga maisog ng mga anghel, mga opisyal sila sa gatusan kagitawag og mga watchers nga nanganaog dinhi sa kalibutan. Gani sa maong panghitabo, nahisgutan og nahisuwat man kana sa libro sa Hineses, Kapitulo 6, nga suma pa. Nakigtipon sila og nakighilawas uban sa mga maanyag nga mga babae, og nagtudlo sab sila og mga butang o mga abilidad nga hugot gid untang gidili kanila. Nagtudlo sab sila og gubat, mga mahika, mga pagpanghambog. Apil na niini ang kamapahitason. Ug gikan kanila nahimugso ang kaliwat sa mga higante nga sa balaang kasulatan gitawag og mga Nephilim. Papaminat. Tungod sa dakong salaod nga nahimo sa maong tulo ka mga angel warriors, gipadad-an og dakong baha ang kalibutan. Aron ang maong mga kaliwat sa tulo ka mga anghel nga mao ang mga higante, purilon og wagtangon sa kalibutan. O kana sila si Samyaza, si Azazel, o si Arakil. Unsa man nahitabo nila? Gipangsilutan sila. Unsa? Apan wa nagyudiskuti pa ang pangan sa maong maisog nga mga anghel. Nakanotis ko anang bahina pa. Nga konektado ang imo karong gipanghisgutan sa pipila ka mga sekta sa balaang kasulatan. Kundiin, ang maong mga panghitabo nagpasabot ug nagpadayag gyud sa klaro ug tataw nga sila mao gyud ang nahisgutang mga anghel. Naisuwat sa balaang kasulatan ang ilang giringatan diha sa libro ni Judas, ikaunom nga tudling og nagkanayon. Inumdumi nga mga anghel nga milapa sa otoridad, nga gitugot kanila, ug nibiya hinuon sa ilang Pinoy-anan. Gibilanggo sila ngadto sa kahiladman nga mangiob. Gigapo sila og mga kadina nga dili gyud mabugto. Tagana sa dakong adlaw unya, gikatakdang paghukom aron sila silutan. Ay, di na mahinuod kong mahimutang na naghuna-una sa among gipanagsultihan ni Papa Menat. Pagkadaghan ni nagdasayran pahin sa balaang kasulatan ug sa giingon niyang libro nga hinikalimtan, ang mga sinuwat ni Propeta Enoch. Nainteres ko sa giingon niyang tulo ka mga anghel. Sila de ang amahan sa mga higante nga mo'y bunga sa gihimong paghihilawas sa mga anghel ug sa mga maanyag nga mga babae. Nainteres ko bahin nila na.
na interes gid ko. Sila si Samyasa, si Azazel, ug si Arakel. Apan bisan naman. Ang Biblia paghihapon, mo'y akong saligan. Ang mga nahisukat sa balaang kasulatan, mao paghihapon ang akong tuhuan. Dili ug dili gid ko magpalitag sa mga bakak nga nagpakaron ingnon mao'y kamatauran. Oh, Asing, naunsa mo ka? Muram kag nang luspan. Jomari. Bitaw, Oh. nansa di ka, uy. Unsa man, nakabiki mo si mong lawas, Ashing? Kikulbaan ko. Murag doon na dili maayo nga mahitabo sud ining pitsaha. O sa musunod pa. Ashing? Pidas na niya eh. Tala mo eh. Nanglarga ng taron. Mahuman ka ng imong hallucination. Kasing. Sige na. Tanam mo. Krisha, Asing, by Darwin. Bye, Miss Krisha. Amping mo sa inyong biyahe. Bye, Prana. Ikaw sab ha, amping din hi. Ayag yung padaog-daog anang terror ni mong iyaan. Miss Krisha. Walang kit ko makauyon nga ingon ni anang pagtatay ni ng tarsila diha imo. Musurok yun ang akong dugo. Kuan man good. Dako lang gid kaayo nga akong pagrespeto anang akong iyaan, Miss Krisha. Muprang ka lang ko ha. Bati siyang pagkaiyan. Murabag dili ka niya kadugo. Makalagot kayong batasana. Biyain na, uy. Ha? Tara na. Kuyog na ko sa syudad. Akong hayoon ang akong mami nga patiwasan kag pa-eskwela sa college. Salamat na lang gid kaayo, Miss Krisha. Pero dili na ko mahimong biyaan dinhi sa theater sila. Ikaw pa. Buutan ragit kay ka. Oh, hala. Itayo gagyuta, Miss Krisha. Linog! Linog! Kapusog sa linog, Brenda! Dali, gunit ako! Sige na, Miss Krisha! Oh, Brenda! Pagkakulay ka mo sa Miss Krisha, payo ka na kagawad. Pagkayong ko, nagdakupuan. Ahoy! Oh, tiya! Brenda, natlok ko! Dali na! Tumanaw na to ang gingon. Nagkitar sila! Krisha! Palay ko mo si Brina kay paingon na matumba ang nakupunuan sa kahoy ng kawasan ni Brenda! Dali, Miss Krisha! Dagan, Brenda! Payo na magtunga pa ingon na na natong nakupunan sa kahoy! Unsa na kalambuan? Paulin lang ato sa karambay sa mga Benavides ng Tarsila. Luwas naman sa kakuyaw ang kahimtang nila ni Brina o Krisha. O siguro kapagod nga luwas na sang duha, tung Jomari. O lagi nang. Gikasultin na ko ang doktor nga nagatiman nilang duha. Ibalahin ako nun niya sila sa private room. Mayong pagbuminaw Sige, sa Dong. Lex Pino. Pero hapitot pa na ponyo sa ICU. Muli ko kadiyot sa iyang kahimtang. Sige nang. Padayon nang. Ina lang ang private nurse nga may nagipabantay ni Papa Maynard kang naiponyong sa ICU. Sige, arin ako. Padayon lang nang. Napugngan yun ang among pagpamauli unta ug balik sa syudad. Tungod atong maong kalit kayong trahedya. Ang nabalakan na ko kay karon na bang gabi ang pagsubang sa takton nga blood moon. Unsa makay implikasyon nining tanan sa nahisulat sa karaang kasulatan? Unsa maka? Sa libro ni Propeta Enoch, naisgutan kini sila. Si Samyasa, si Azazel, og si Arakel. Di namuha sa kung nauna ang napati na gikan ni Papa Maynard. Ang bahin sa tulo ka mga anghel. Nagipasidunggan sa langit. Apan, hinakilimtan na sa katawan. Kumanwa na mahiskuti sa balaang kasulatan ang ilang mga pangalan. Sila si Samyasa, si Azazel, ug si Arakel.
Kumusta na sila, Arakel? Papaminad? Gisangpit ko nimo sa pangan nga Arakel? Oh, sorry. Sorry. Pasensya nagyagkay ka, Iho Jomari. Wa ko sa kong kaugalingon. Sa dihang nalitok nako ang maong pangan. Papaminad? Kumusta sila si Iha Krisya? Og si Brina? Ang naong bis buktot ka po niyo. Ayaw biyag yung tukon. Ha! Ni angay lang iyang itsura nga gikapitan og life support apparatus. Pero yung ang ninja turtle nga nagtighaya. Ay may kimaw nga gamayng papel sa bulsas kasulis. Sam ka na. Akong kuhaon. Di ay nakasuwatan ni gamayng papel. Ako ramasahon. Di kasilagan ko si Tarsila. Ang babaeng hilason ng dagway margyog ang babaeng ihas nga nabatik. Ha! Animal ka po niyo. Matiwas ka pa unta. Tiwasan ko ba kaintafana sa ang mapudrong na nibuktuta kung may naghatang o di malas kung kinabuhi. Kung gusto mong muuna og pamauli sa syudad sila si Bay Darwin og Asing pa, ihatod na lang unya sila sa bus terminal, palihog ha, sa poblasyon. Kay di na ko biyaan din sila si Krisha og Brina. Okay. Pero ag doon to sila sa kaugalingon yun nilang kagustuhan. Ha, Iho? Oh, pa, Minard. Pa, nabalaka ko. Kay unyang gabiin na ba ang pagsubang sa blood moon? Safety ra sila si Darwin o Asing. Dito sa karaang bahay. Basta dili lang yun sila musupak. Nga dili yun magawas. Hangtod nga bubuntag. Bauri lang gid sila pa. Kay tawagad sa nako si Bay Darwin. Pastilan. Abi man ako og makapauli ni kamo og balik sa syudad nining adlaw. Iho Jomari. Paingon na gidon taming malarga pa. Apan napapgang human itong kalit kayong kusog nga linog. Ni ana kita sa bagong siglo. Kundi ang katubanan sa kipanagna nga propesiya nagkaduol na. Husto na, paminag. Palihog lang pa. Kaya ang propesiya nga imong gisgutan, natapos na sa dihang gipakataw ang Mesiyas, nga mao'y niluwas sa atong mga kasalanan. Daghan ka pa kayo ug wa basayre. Kung unsa gyud ang kamatuoran, loyo sa matuod nga imong nasayran. Oh, pa. Nagpakita na ang pipila ka mga timailhan. Nagkaduol na kining tanan sa katumanan. Ang bala ang kasulatan lang mao'y akong tuhuan pa. Kung wa pa'y maitom nga tinaguan, kanang balaang kasulatan nga imong gipasiatab. Yanong wa man maapil sa pagpatik ni Ana, ang basahon nga sinuat ni Propeta Enoch. Maglisod ko sa pagdubag sa imong pangutana pa. Mapauli na ko sa garaang bahay. Payo kay di apa de ka, Sir Maynard. Usakay lang ta ko. Kaya painga masan ko mo pauli. Oy, ni ka pa man lagi di ay Tarsila. Midalit kaya to magkukugli ni Punyong dito sa ICU. Iho Jomare, hatagig sinsiyo si Tarsila. Araw niyang ikaplite sa tricycle. Kaya daghan pagkugapiton, una mo pauli sa karaang bahay. Wait, klaro nakabahari mo da, Jomari. Tagaan na ako kag ikapliti sa tricycle ng Tarsila. Ay na lang! Aha. Magtigi gimus kinaiya sa kong amahan ng kay si Papa Maynard. Kung di ka na inaganahan, muprang ka gina. Si Yaya Ingrasya may ginawag. Hello, Yaya. Pastilan, oy. Nagbalakan na paya ko ninyo diha. Naglinog man ko no. Og ang epicenter na gyud sa sentro sa sitio sa La Tierra, kundi ina ang lokasyon sa karaang bahay sa mga Benavides. Wa kaya ngay kabalakan, Yaya Ingrasya. Gikasulti ko si Sir Minar, dili pa lang gyud dugay dong Jomari.
Gisuginlan ko niya sa tanan. Napospon og pinakalit ang among pagpauli unta diha sa syudad, yaya? Pag-ambing in taon mo diha upan sa imong mga higala dong Jumari. Yaya. Salamat kayo. Okay ra lagi ko, Brana. Mga pangusong mga bunog raman ni pa. Sure ko, dili kita magtugay din sa ospital. Ug wa ta malanding ining ospital, wa ta magkabanding og sama ini ka malipayon, Miss Krisha. Salamat sa friendship. Salamat nga nakailati ka. Tabi na ko, maldita ka. Buutan man dahil ka. Mura ko, nakahimamat og usa ka igsuon na dugay nang nawa o ba nako, Brana? Miss Krisha. Aring imong kamot, be, Brana. Gusto kong magkunitay ta nga. Samag man nagsuon nga dugay na gyud tayong wa magkakitag balik. Malipayon sab kaayo ko. Nga nakailati ka, Miss Krisha. Sakto gyud ka sa imong giingon nga. Mura gyud og managsuon nga dugay na kaayong wa nakita og balik. Kung pwede palang gyud unta, iuban ta ka sa kung papauli unya sa syudad. Okay ra gyud lagi kay to si Mami Rolaida. Ang tiguang. Nagdali sa pagbiya sa iyong pagkakita na ko. Nagduda ko nga siya gyud ka na. Siya gyud. Sundan tayo ka bisag asa ka paingon. Kinahanglan nga masayra na ko ang kamatuuran kung hangtod ba karon. Hidumtan paghihapon niya ang mga disipulos sa karaang bay sa mga buwinabides. Sayron ko karon kung ang serial killer kaniadto mao ba ka karon. Niliko siya. Ari ko siya pagyaton sa pika sa gianan. Nalimot tingali siya. Nga nasuhito kay ko bisan sa pinakagabay nga iskinita dinhi sa poblasyon nening lungsod sa La Tierra. Nailhan ko niya. Huwag ko makalingkawas sa kaigmat sa mga mata ni Salminad. Muino mo na ko ng tubig akong da. Di apay da kung tubig, Manoy Vitaliano. Salminad! Bisan sa imong pangidaron, apan abdi ka man lang gihapon, Manoy. Kumusta, sir? Niya, bless gyud kaayo. Tungod kay nagmatinod-anon sa kasuguan gikan sa makagagahom. Pasaluag bitiwala ko. Huwag ko makatuman sa kasuguan. Gusto ko nga magpakabuhing normal. Italiano, nakailang gyud kay ko nimo. May ipangutana lang ko nimo. Usa ka na, Sir Minard. Ang buot, nasayop ba lang kaha tingali ko. Pero nahitabo na sab ang pagpangatake sa gituuan akong serial killer sa karaang bay sa mga Buenavides. Tiguan ako, sir. Busa ayaw pagduda na ko. Kay dili gayod ako ang mihamag si miyaging gabi. Sigun pa sa balita nga akong nasairan. Aha. Murag may punto ka sa Vitaliano. Dili na ko makagahom og dagan. Ang usa ka kriminal kinahanglan nga abtik siya og igmat. Hapad ako. Hindi na sa talisawp na kong kalibutan. Ako nga tagan og benefit of the doubt ang akong nabati karon nimo, Manoy Vitaliano. So, dili ikaw ang diriyot makabuno ni Punyong. Kung sikinsa man siya, kana mauagangay din yung ilhon, Sir Minard. Manoy Vitaliano. Ilhon ko gyud siya, ug panitan ko gyud unya siya, agi og silot sa iyang kamapangahason. Sige, sir. Ito na ko. Ayaw na, Manoy. O baray ko nga to sa karang bahay sa mga Buenavides. Sir Minard. Dawata ang akong offer, Manoy Vitaliano. Ayaw ko hitag yung bili, sir. Kaya dili na magkukapuslan. Talisawp na akong mga adlaw din sa kalibutan. Ang importante lang nimong buhaton nga mudawat ka lang. Sa gitisok kong mga pagtulundan, yan ang imong alimpatagan. Salain na lang kalaita niya, sir.
Kontento na ko ngayon nang gayud ako nini. Manoy Vitaliano, Basta kay di ko haom. Sige buhay ton, nga gusto ni mong itahas ka na ko. Luya na kilawas ko. Tungod dinig akong pangidaron karon. taas ka na og kinaadman. Magamit ko gihapon ikaw alang sa umaabot unya nga kabalaanan. Sir? Daghan ka na sabog na sayran bahin sa itom nga kasulatan. Ang Black Manuscript sa karaang iskriba. Sir Bernard. Ikaw ang gusto kong piyalan sa maong ubra sa karaang iskriba, Manoy Vitaliano. Ug mapulahan ka, kay inigabot unya sa gikatakdang panahon, maimo ang way kinutuban nga kinabuhi. Ug mahibali ka sa imong pagkabatanon. Sir? Kuwang ka sa pagtuo nga mahitabo gyud ang gipanulti ko karon, Manoy. Nahibaw ko nga matinudaan nun ka. Apan dili mo kontrolado ang mga katigalahang panghitabo sa imong palibot. Ipasalig ko nimo. Putian ko ikaw. Kumusta naman na ito si Marcelo? Oh, ano bang nangutana ka man bahin niya, ha? Manoy Vitaliano? Tingali nakalimot ka na. Nga ako ang buhing saksi sa diyang misod siyang lawas ang espiritu ni Samyasa. Ayaw magpatagag ukap din ang baba mo. Nalimot ka na yun ay, Sir Maynard. Anghel si Samyasa. Yami ka na og sa kalibutan libuan kakatuiga na ang langabay. Sama siya kanila ni Azazel og ni Arakil. Sa dito pa sila sa langit. Mga magugubat ng anghel sila sa Diyos. Apan sa dihang nanaog sila sa kalibutan og nagtagbaw sa pagpakasa. Gitawag na sila og mga demonyo. Nanamas-tamas kaya sa balaang mga anghel nga langit nun. Mga sinilutan sila. Dinapos sa nagbagang mga kadina o nagpaabot sa katapusang paghukom. Bakuya ka nang ipanulti mo, Tiguang! Bakuya! Alaot ka, nigaboto niya sa katapusang mga adlaw. Alaot ka sa tanang alaot, Sir Maynard. Mapangahason nga, Tiguang! Nalipay ko sa nakita ko nga kasuod karon nilang Krisha ug Brina na. Bilibid kay ko sa na-develop nilang friendship. Talagsaon na kayo. Unya di ko musuod sa anay mo tangan nilang private room. Tawagan sa day na ako sa by Darwin. Hello, Bay Jumari. Musta man mo diha ni Asing? Okay rin, Bay. Si Asing, tos kwarto lang ni Krisya. Huwag ako, sa atong i-okuparan. Pakyas na sa tong giplano nga mamauli unta sa syudad aning Dlawa na. Saan nga gipakalitan ta tong maong trahedya. Ay, okay na, Bay. Sabot ako, Bay Jumari. Salamat, by Darwin. Sila si Krisya o Brina din sa ospital. Musta sila? Asing, Nang tayo sila? may higayon pa mo si Darwin aron makalingkawa sa posibleng mahitabo ato sa pagsubang sa blood moon o niya gabi. Nang? Lakaw. So, tis Darwin, ingnang mamauli na mo pag-una. Pag-commute mo, dahil kang biyahe sa bus paingon sa syudad. Pamauli mo. Nang tayo sila, dili mahimo nga mobiya lang mi dinhi samtang mahabilin sila si Krisha ug Jo Marie. Ako na mo'y nag-awhag ni mo, Asing. Kumbinsiras si Darwin nga mo padayon og larga palik sa syudad. Apa may biyahe sa bus, hangtod niya nga alas 8 gabi. Di ko Basta kay, di ko magnauna og biya din sa Latira. Gisultihan naman sa dako siya bahin ana, pero may insister man kit siya nga mas maayo gid kunong mubiya na lang kuno ta pag-una aron malikayan ang pagsubang sa blood moon nga unya nang gabi mahitabo. Nagkununa sa bita ko, anak. Pero, di kong biya, nga, was lang si Bay Jumari o Krisya. Ano na? Kadiyot sa nanawag si Krisha. Tubagon sa nako, kadiyot lang. Hello? Krisha? Asing,
Paingon na bang magabi eh. Panihapon mo hawag sa si Darwin. Og ayaw gid mo papanggawas diha. Bisag unsay mahitabo. Paabutan ninyo nga mubuntag. Oo, Krisha. Ikaw, sa imong hunahuna, nga naman kita niya, Ashing? Murag dunay kusgan kaayong elemento nga nipugong aron dili kita makapaulit sa syudad. Murag dunay gyud dili maayong mahitabo, Krisha. Ashing, sulti higit si Darwin sa akong giingon, ha? Okay siya. Niya magana siya din karon uban ako og nabati isad niya kay naka-loudspeaker kining atong panagsulti karon. Itodol niyang imong phone, please. Magkigsulti ko. Kadiyot ta. Darwin, si Krisha oh. Ikaw, Krisha! Alas 9 na pasado sa gabi. Kanindot nga tan-awon sa kalangitan nga nipatimaw ng takdol nga buwan o labihang puwa. Nahanaw ang magandag nga nakasalimbong ini. Ang kawanangan, murag yung gitina sa kolor dugo. Tungod kay na po to sa kolor nga puwa. Ang mga ero, naglumbaan na nas pag-uwang. Oras na sad aron dagkutan ang dagkong kandila sa dakong altar sa Ribolto sa Talahoro. Sorry. Laing paminaw rin sa mga uwang si Rosing. Ikatog natuog sa'yo ang gibatit ang kahadlok, Darwin. Sige na, lakaw lang ito sa kwarto ninyong Jumari. Katog na. Lang ko magawas nila Ano lang ko rin matug? Aron sa makikauban ba? Kaya rin usa. Lo, di na pwede, uy. Dili maayong mag-uban ta sa usa ka kwarto, Darwin. Sorry, gid kaayo. Konservative sa di mo asing, Lakaw na, katog na dito. Kay ikatog ko sa ding kahadlok ang gibatit ako diri. Hapit na alas 10 sa gabi. Anilangon ako din sa lobby ng ospital. Magpalabay sa oras. Si Bay Darwin. Akong kunta ko na ron masayran ako ug unsa nay kahimtang nila karon dito sa Karambay. Di man makontak. Nganong ka? Baguher sa kong nahuman og kontak ni Ashing. Wasap na ko siya makontak. Hala, basi nagway signal karon dito sa Karaambay sa mga Benavides. Nagduda bitaw ko nga way signal karon dito sa maong area. May langgit untak dili sila magkawas. Today, ugma, makompleto naman ang tanan ninyong mga laboratory. Basin og sa sunod adlaw, madayon na kita sa pagpauli ngadto sa syudad, Krisha. Jumari, hinaot pa unta. Mamingaw na gid unya ko kun mamauli na mo. Uman kani, uban na lagi namo sa syudad, Brenna. Biyain ang imong malditang iyaan. Kalaibing paminaw sa mga uwang si Iro, Diyos ko yung taon. Usap kayo mga pangitabo usul ng gabi una. Hula, may naglagubos pikas kwarto. Bahala na. Di ko magawas. Di ko mga blisputan. Bahala ni. Kailan paminaw na arong kanina nga naguyon sa saog. Pero magday ko dinadyo. Kinuha ko. Huwag kong kasapot sa mapangitabo mo karang gabi una. Pasok ko. Nalagkat ang bunga. May wulso di kwarto. Mangtas! May nagbitay nga kanina. Ang duha niya kamakamot. Kinuha ko. Tawag ka ni Motyo. Dino nagisulti at tiguwag sa may simbahan. Nga may tao din nga. Kasi iya sa demonyo. Ayaw sa plasma ko. Ayaw! Ayaw! Ayaw, ha? Ayaw! Ayaw! Diha ka na sa imonay mo tanganda ka. Saksihi ang mga ritual nga akong pagabuhaton at ubangan sa dakong rebulto sa Talahoron. Wamani nameno ka akong Talahoron. Wamani nameno ka. Galak ka pa rin ang alak. Ang alak ka akong Talahoron. Ang alak ka akong Talahoron.
akong ngagaw. Ang maninamino ka. Gala ka pa rin ang alak. Akong talahuron. Akong ngagaw. Ang alak ko ka. Wakay angin kabalakan sa imong anak nga si Krisha, Tita Rolaida. Nagkasulti na kami og sa imong amahan. Apan, di lang yun na ko mapunganag ang kaugalingon nga pala ka. Tita Rolaida. Palihog, ayaw intawal pa sabi si Iha Krisha. Oh, makalaom ka ni Ana, Tita Rolaida. Bahin sa iyang kahimtang. Unsa pa kunoy pong sa doktor. Nipasalig na sa bang doktor nga wa kunoy dakong kadaot nga nahimo sa lawas ni Krisha ang maong insidente. Kung dili pa ka mo makapauli sa musunod pa nga mga adlaw, buapas ko diha sa La Tierra. Oh, Tita Rolaida. Anyway, naman sab diha si Papa ni mo Menard. Oo. Niara sa karaang bahay sa mga Buenavide si Papa Menard, Tita. Daan pa gyud lagi ko. Dili gyud mahimutang ang akong mami kung masayod sa akong gidangatan. Wagid mahimutang si Tita Rolaida. Nanawagid siya nako. Kanindot di ay kung naay ginikanan no. Kaya naay mabalaga o diligid mahimutang. Oh, Brenna. Nagkasabot man ko ni mo, Brenna. Diya ka magdako uban sa imong iyaan. Nya ngilad pagit kay batasan, pero kapa lang niya. Miss Krisha. Dolan ko sa sementeryo munisipal, dinhi sa La Tierra. Apit na ang alas 12 sa tungang gabi. Kanindot nga tanawon sa nagpuwa nga kalangitan. Full blood moon. Sa tibok na kong kinabuhi, karon ko lang kini masinati. Kanindot sudungon sa nagpuwa nga kalibutan. Akong talahuron, akong agawn, wamani nam inuka, gulakap arsin ongolok, akong talahuron, ongolok, uka. Mga alagad, sukad pagyod kaniadto sa panahon pa sa akong katiguangan. Kania gilubong nining maong sementeryo dinhi sa La Tierra. Bangon kamo! Bangon! Naana! Hinay-hinay na ug pangukab ang mga lugnanan sa importanteng mga disipulos nga nagmatinudanon kaniadto sa mga buhi pa sila. Bangon! Pipila lamang kamo kabuok, apan kabahin kamo sa kabaguhan unya sa kalibutan. Kung maablihan na pagbalik ang paraiso, Yamaw ang Tierra del Sol. Ursula nga kaluhan ni Tarsila. Bangon diha sa imong lugnanan. Nagkamati ka ba kanako, Ursula? Bangon diha sa imong lugnanan. Nasayod ko, gawa mga tunas ang inyong kalawasan. Ursula! Rosalina! Cristita! Benjamin! Ludovico! Rustico! Estelito! Procorpio! Bangon kamo! May lawak na alan kaninyo! Paingon sa kahimayaan dayon, gaway katapusan. Akong talahuron,
akong agaon. Wan nami namit uka. Kulakap arsin ungulok. Akong talahuron ungulok uka. Ungulok uka. Oh, akong talahurong agang saway katapusan kahimayan. Linya mong tanan, kay magmarcha kita ninyo, paingon sa dapit, nga inyong puloyanan. Linya mo, in order, find your hide. Sige na, Ursula, Rosalina, Cristita, Benjamin, Lodovico, Rostico, Estilito, Procorpio, Linya, in order, find your height, find your height. March time! March! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Make it faster! Left, right, forward! March! Alas 4 naman ay pasadas kadlawon. Da, nindot king akong katog. Ay, thank you, Lord. Niring na gid akong phone. Hello, Krisha. Ay, salamat kinakontak na kita ka diha. Gabi, iwagit ka na ako makontak. Hasta sab si Darwin, wa siya makontak ni Jo Marie. Nya, wag yung signal gabi, uy. Unya, kumusta man diha, ha? Unsa imong naobserbahan, ha? Atol sa pagtakto sa blood moon? Na, pagawas ni Darwin din sa kwarto, kay giingnan nako siyang ikatug na mong among kahadlok nga gibati. Natug lamang ko. Ambot kaha siya. Nagpakuyog na lang unta ka niya sa kwarto. Na, wako uy. Krisha, naglikay ko. Kay tingali og machismis niya ko social media. Mapatyan ko nilang mamagpapa. Ay, sus. Ni abitas emergency nga situation, ha, Ashin? Naglikay lang lagi ko. Kay baka na kan Darwin, nanguya bayan na ako, unyawan ako sugta. Og usa pasad, nag-vlog-vlog ng tawhana. Magpataka pa lang niya na hinog-post sa FB. Na, unsaon na lang. Paksit yung buga na kog makusnitan ko sa kong inahanzay. Ay, ayaw na pagawas, ha? Alas 4:18 pa beros kadlaw. Oo, okay siya. Paabuton sad na akong muhayag. Usap pa na ako tuktukon si Darwin sa ilang kwarto. Naibaw ka ba kung sa trending karon sa Summit? Ha? Wa, kay karon pa tsuk ko ni mata. Nya, karon pa ko nakanotice nga naay signal. Nga na di ay uy. Trending karon ang nakuhang mga video ng mga minatay gikan sa lubnanan nagmarcha sa kadalanan sa La Sierra. Ha? Unsa to? Mga minatay gikan sa lubnganan nagmarcha? O lagi. Na, tuo mo ka na fake news na sad nga. No. Dili fake news. Kay daghan yun ang nakakita. Daghan ang nakakuha nila og video. Hala no, kalain. Lagi, tanawon niya ba? Og, abi nimo, ang commanding officer pa gyud sa nagmarcha nga mga minatay, usa ka tawo nga nagsulob og lubos itom nga abito. Unsa, kinuo ko. Mong pag-amping diha, kay basi karong adlaw, ma-discharge na mi diri sa ospital si Brenna. Okay, Krisha. I hope so. Unta, itugot tas kinuo. Unsa? Tinuod kining gibalita nimo karon? Nang sila? O lagi. Patay na ang suod kay nimo higala nga si Darwin. Oh. Tunay wa matinong mananak nga ni bugno niya suod sa giokupar ninyong kwarto dong George. Ginoo ko. Anong mahitabo maginikag pay Darwinan? Gano man eh? O pa sa pagkahibaw karon ang ni Ashing. Kay imong pa niya, labihan niyang nahinanok gabi. Ginoo ko taon. Nakalas ko na yung kinabuhi sa akong suod kayong higala. Yan ang mga tinugyanon sa balao dong Jumari. Sige nang, sige kay. Ako pang pahibaon bahay ni ini si Krisha. Bahay nang... Pay Darwin, kakalitan ipay.
Kaliso din yung dawatan, Jo Marie. Hasta, maglisod yun sa paglapat. Ganong nahitabo man eh. Ganong man. Naibaw ko sakit kayo ni alang ninyo. Pero ayaw lang mo palabi sa inyong emosyon. Salamat, Brenna. Salamat, Brenna. Kinahanglang maimbestigahan kini pag-ayos mga otoridad. Kaya imposible kayong usa ka mananap mo ay nagbuhat sa ingod. Miss Krisha, Jo Marie, ang karaang bahay sa mga Benavides, naglimin og daghan kaayo mga misteryo. Brenna. Jo Marie, wala si Darwin. Asing. Nagbasa lang noon kung anong ipagawas pala ko siya sa kwarto. Ay gusto ginuta siya nga ubanan ko hangtod pupuntag. Kaya ako rang usa. Ay nagpasulang imong kaugalingon, Asing. Ang atong pangitaon karon, mawang hustisya sa iyang kalit kayong kamatayon. Jo Marie. Kinahanglang mailhan kung si kinsa man ang kriminal aron siya masilutan. Usa ka mangtas ang nipatay sa suod ni mong higala, Ibo Jo Marie. Usa ka mangtas nga nakasuod dinhi sa karaang bay sa mga Benavides. Ug sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugulanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. Pagpalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.